mayong hapon mga igsoon. Sama sa akong gingon maniudto taron nagpulong sa Ginoo, no? First comments diri from Nathan Samarinta Porio. Mayong hapon pastor from Ben Kiamko. Good afternoon brother. God be the glory. Okay. Blessed day pastor from Marilyn Kudo of Japan. Okay. Mag-share ako. Hello, don't forget to mention igsoon maniudto taraw nagpulong sa Ginoo ganina pamahaw to. Okay? Many are the plans of man. The Lord God. Sakto gid na mao gid na ako ang kuan ron verse. Okay. Thank you, Bing Cruz. So, atong pabuton sang uban mga igsoon. This time we have 30 plus viewers. Thank you so much. Maying hapon pas Julie May Pabs, maying hapon pastor from Anna Rose. And Beverly Zaragoza watching from Carmen Cotabato. Okay, wait sa ako sa ning share. And then don't forget to share as well mga igsoon atong be an instrument of God. Nga kana bitaw atong ipakatap ang kamatuoran, ang pulong sa Ginoo. Wa kay ba one of your friends day na-struggle sad ba niya mapit ni niya ning mensahe igsoon. So, akong i-check kung na-share na ba. Again, have a blessed afternoon, everyone. Kumusta atong paniudto ganina? Karon maniudto no sabtaw lahi ni pulong sa Ginoo. Okay. Shalom Pastor Kalinaw. From I guess kuanto siya from Japan, si Meldy Canto. Okay? Michael Balentos Maranga. God bless you Pastor. God bless you more igsoon Michael. Rodayam, hello Pastor, good afternoon. Good afternoon sa Digsoon. Okay. Angeline Abergonzado, good afternoon ma'am, good afternoon. Regard ko sa imong husband. Okay, gi-shout out kanya ganina. Marnie Binder Mayul, watching from Italy. Uy, mura, pilmiro pa ni nga Italy. Okay, so salamat sister, thanks for watching. Ang Diyos magauban kanimo diha karon in Jesus name. Okay, blessed afternoon everyone from Merly MDM. Mayong hapon pastor watching from Negros Oriental, Jumel Tingson. Okay, and again thanks for mentioning no. Dahil mga nag-mention, salamat sa pag-mention sa inyong mga friends, inyong mga loved ones. Pag-share, salamat kayo mga igsoon. So this time niudto ta karon sa pulong sa Ginoo, and then ang atuang hisgutan karon ang tema, ang topic na to mga igsoon is about our plan. It's about kana bitaw ang ato ang maayo nga plano, natay great plan. Pero si Lord na apoy greater plan. Natay maayong plano pero napay labing maayo, pinakamaayo si Lord. Have a blessed afternoon to all. Ug nimo Pastor, God bless tanan from Rebecca Huyuhoy Quizon.
Shout out mga igsoon ang mga brad na ko karon sa Alpha Kaparo nga mga gibag-o na sa Ginoo na karon sa bahay ni Kuya nagtapok, no? Shout out brother, akong ka-chat ganina, padayon ta sa pagmangalagad sa Ginoo, no? Pariha ta mga naingit-ngit, daghan mo din nagtan-aw karon nasa bahay ni Kuya, shout out tanan. Mga brad na ko na, no? Nga mga Kristohano na karon nga lagad sa Ginoo. And then yes, pariha ta sa tanan, gikan ta sa kangit-ngit. So karon na ta sa kahayag, padayon ta mga igsoon, taliwala sa mga unos, padayon ta, no? Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Terry Ayuban, precious love. Okay, salamat sa pag-mention. Okay, and then shout out also mga igsoon Cebu City Jail Christian Fellowship. Again, Cebu City Jail Christian Fellowship. Shout out. Shout out sa tanang kapulisan karon, labi na nasa Camp Osmeña. And then Clarin Police Station, tanan every different station right now mga igsoon, mga pinangga o mga buutan natong kapulisan. Shout out tanano, maayong pagpananaw ninyo mga sir. God bless. So this time, okay. Berna Gukor from Tubigon. O silingan rami yan eh. Salamat sa pagtanaw igsoon. God bless you pastor. God bless you more. Okay. And then again, shout out sa tanan nga nasa Middle East karon, naa sa Europe, America, tanan lain-lain nga lugar karon mga igsoon, different countries nga maabtan ini na nga live. Okay. Elgin de la China, good PM pastor, pa shout out na akong husband nga si Paul Grigor de la China na mi-attend or mo-attend siya prayer meeting. Sobra ka mayong Ginoo, giusab siya sa unang sesyon sa inuman karon sa prayer meeting na. Okay. Okay, shout out igsoon. Paul Grigor de la China. Mayong udto pastor watching kanunay, himaya sa Dios ang tanan. Amen. Salamat sa makanunay Sister Jinky, no? Diri ka sa Bonbon, from Bonbon, Clarin, Bohol, and then karon na ka sa Manila siguro. Mayong hapon pastor, salamat sa Ginoo kay kita na pud ko sa live nimo ug makadungog sa pulong sa Ginoo karon. God bless pastor. God bless you more igsoon from Rosemary Salda. Di gabi Kabatit Marjoy. Naulahi ko. Bago pa na nag-start, wala pa ko kabasa sa ang topic karon atong teksto. No, again, salamat sa mga nagtan-aw, nagpaabot. And then as what I have said mga igsoon, don't forget to mention your friends and loved ones, imong mga tanan mga higala mga igsoon nga labi na katong mga kaila nimo nga nag-struggle, no? I-mention ani mga igsoon kay wala ta kibaw, no? Di tay one time abi yung igsoon mao ni. One time na ako'y friend sa Facebook nga nagplano na siya nga mag-suicide. Wala ko kibaw nga nagplano siya mag-suicide, pero sige ako post og mga encouraging words, sige ko post og mga videos, and then mikalit lang siya chat na ko, ingon siya, pastor, salamat kayo kay gigamit ka sa Ginoo sa panahon nga depressed kay ko ug nagplano na ko maghikog, pero nakabasa ko sa mga post ba nalig-on ko. Mao ni mga igsoon, no? Himaya sa Ginoo tanan. So sama sa akong gingon mga igsoon nga mong gi-encourage ta mo nga i-mention yung friends kay wala mo kibaw na yung mga nag-struggle karon, and then musibo ni niya kani nga mensahe karon para niya ma-relieve siya, ma-comfort siya ani nga mensahe mga igsoon. Pulong ni sa Ginoo, nindot ipakatap mga igsoon. Sama sa akong giingon sa mga kanunay nga karon kasagaran majority ipakatap nila mga libak, chismis, mga dili istorya sa laing tao, no? Sige pamantay sa ubano mauna. So karon mga igsoon, kita na sa Ginoo atong ipakatag ang pulong sa Ginoo nga makahatag og paglao, makahatag og comfort, makahatag og healing, makahatag og kagawasan sa tanan. Hallelujah, praise God. Shout out from Davao City, kinsa man to, paspas kaayo. And then salamat sa, don't forget as well as kuan mga igsoon, aside nga inyong gi-mention yung friends and loved ones, don't forget to share also, no? Salamat sa mga nag-share, no? Thank you. Okay, isa may okay. So we have 50 plus viewers this time, and again shout out sa 28,000 and more thousand followers of Mabungahong Kristohanon. Good afternoon po, pastors. Pa-shout out from
from lagi, sakto ba ko, Brad? Kawayan Masbati from Robert. Okay, kalimot ko sa pilido. Paspas kayo. Good afternoon, Pastor, from Ron Pereira. Salamat. God bless you. God bless you more. Okay. Mabs Nar Amud. Amen. Praise God. Watching from Israel. Israel. So, naday nagtanaw to sa Israel. So, di Gabi Kabatit Mary Joy. No? So, i-regard mi sa Israel. Igsoon. Usa na nga naa sa mo ang master's list nga one of this day bisitaho na mo na diha, no? So, salamat sa pagtanaw. Igsoong di Gabi. Sakto ba ko? Kabatit Mary Joy. Okay. Thanks for watching from Israel. Okay, Virginia Omblero. Done sharing, Pastor. Salamat, Igsoon. Wingmar Orculio, akong amigo. Salamat, Brad. Salamat, Bay, sa imong pagtanaw. Panalanginan mo sa Ginoo with your wife. Okay, Claire C. Kate Hermoso, Sibay Montibon. Mayong hapon, Pastor. Shout out ko ni Pastor Ronjan Sion og sa iyang mga member. Okay, shout out Pastor Ronjan Sion og sa iyang mga member nga nag-prayer and fasting. So nakadungog na ko niya nga pastor, anointed sa ni siya nya. Nasa ni background nga ingon sila pratman sa daw ni I don't know kung tinuod basta na ako'y one of my disciple ning ingon nga mura na daw mi gamayng similarity sa past. Okay? Gigamit sa ni siya sa Ginoo karon. No, shout out Pastor Ronjan Sion og sa iyang mga members nga nag-prayer and fasting this time. Shout out pud sa akong bana nga si Arnold Montibon from who's this? Kato gani Claire C. Kate Hermoso Sibay Montibon. Okay. Ako to Pastor from Davao. Okay, from Davao City. Inday C. Pagas. Salamat. Shout out. Okay, from Davao. Okay, yang Richie, mayong udto Pastor, mayong udto sa Igsoon. God bless you ta. Salamat sa time, okay? Dan, like, and share, Pastor. Salamat, Igsoon. Okay. And then, yes, tinod na, Pastor, pero gigamit na siya sa ginunawa lagi. Oh. Kadungog ko gamay, background niya, ani sister, kani nga Pastor, nga anointed sa siya, grabe sa siya og hiyas, no? And then, one of my disciples, yang gi-share ba yung kinabuhi mo ba? Nga na ba nga na ako numi gamay rapod gamay yung similarity, glory to God ang tanan wa man tay kuan na timingan lang ba. Good PM by Idol Pastor, akong classmate Josebin Lugsanay, sige jud ko paminaw yuwali. Salamat bay, ubanan ka sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo unsa may mong mga struggle, mga battle sa kinabuhi, normal na pagsulay ang Ginoo magauban kanimo. Salamat sa pagtanaw bay, no? Josebin Lugsanay from Kabulihan, Tubigon ni. Former classmate nako sa during criminology days sa diri sa Mater Dei College Tubigon, Bohol. God bless bye, God bless. Pastor from Butuan City ako, Ron Pereiras. Claire C. Kate, yeah, yes, bisan asa na siya, yes. Kita ko niya sa social media. Okay, then kinsa man ni. Shout out Rus Abela Katingog. Again mga igsoon, ang atong topic karon, ang atong tema, ang atong isgutan is about kita bitaw mga plano, kita mga tao ba. Of course, natay mga pangandoy, ambisyon, natay mga maayong plano na to para sa ugma. Pero ato lang timan-an unsa kanindot sa atong plano, nasay plano ang Ginoo. And dapat i-consider na to ang plano ni Lord kay usahay bungkagon sa Ginoo atong plano para iyang plano matuman. Okay? Shout out sa among pastor Banjo Dom KLM Church, Banjo Dom, sakto ba ko, sister? KLM Church Assembly of God Cebu from Virginia Omblero, Lauron. Hi, good PM Pastor from Zamboanga City, Ricardo Lagaran Labao. Thanks for watching. Igsoon. Salamat kayo bye, God bless from Josephine Lubsanay. God bless you more bye. Salamat sa pagtanong. Mayong udto Pastor from John Rubik sa Abedra. Mayong udto sa Igsoon. Salamat sa pagtanaw, no? This time we have 60 plus viewers. Mayong hapon, Pastor watching from Davao City po. Salamat. Dinalo Hagmok Linit. Salamat din sa tanang kapulisan karon again sa Davao, nasa in different places mga igsoon, no? Okay, thanks for watching mga sir. Amen. Maujud Pastor from Rose Abila Katingog. So mag-pray sa ta mga igsoon. Let's pray. Oy, praise God. Again, as always, before we start mga igsoon nga kanang mamalandong ta sa pulong sa Ginoo.
atong i-welcome ang presensya sa Ginoo, atong i-welcome ang iyang Espiritu Santo. Abi niyo may igsoon, mao ni siya. Sa una, ingon ako mga classmate nga bright daw ko. Nag-agi man kog mga honor-honor kunuhay. Pero abi ng mga igsoon, ingon sila bright ra ba na si James kana na pastor na din na katong adik kayo nya. Bright ra ba na sayang bata no? Ingon sila bright daw ko pero ako magaingon bulok ko. Bright siguro sa kalibutanon. Pero bulok ko di ko malamon ngano man kay wa man ko ikadlok sa Ginoo. Yes, bright siguro ko according to them pero dili ko kasabot sa Biblia. Basta ko mura ra siya para nako inigbasa nako normal ra nga libro. Karon na nako nasabtan mga igsoon by the guidance of the Holy Spirit nga lami kay basahon ang pulong sa Ginoo, no? So mao na nga every time nga mamalandong ta sa pulong sa Ginoo like this, ato yung i-welcome siya. Yung presence, yung Holy Spirit tungod kay kung wala siya di ta makatugkad sa iyang pulong. Bisan kinsa pa tang mga abogaduha, mga banggiitan, kabrayat, malamon, mga igsoon, mga top-notcher pa ta, pero di ta kayo basta-basta makasabot sa Biblia. Ang atong sinabtan literal, sambingay ni most of what is written in the Word of God is sambingay. So without the guidance of the Holy Spirit and without heavenly wisdom, dili na to ni matugkad. Mao nang masayop ang uban og interpret, mabaw ra, literal ra, pero lawom kay ni. Amen. So let's pray. Hallelujah. Praise God. Glory to you, O God, this morning, Lord God. This afternoon, Lord. Lain na sab nga higayon nga mamalandong mi sa imong pulong, Lord God. This time we welcome you. Gi-welcome namo imong balaang presensya nga mulihok sa matag naminaw karon to all the viewers right now, Lord God. Let your presence will manifest, will move. Let the power of your Holy Spirit will manifest to all the viewers right now, all around the world. Different country, different places, Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanang lain-lain kada dapit, lain-lain kanasuran, Lord God, nga maabot ni ini, maabtan ini, nga nakasabot og Bisaya, Lord God. Mamuhat ka sa matag usa, mulihok ka Ginoo, palihok ka imong gahom, Lord God. And then again, Lord God, we welcome your holy presence. We welcome your Holy Spirit sa among pagabuhaton karon. Ikaw lamang among ipataas, Ginoo. I pray, Lord God, imong andamon among kasing-kasing. Tagay kami teachable heart. Tagay kami kasing-kasing mapainobsanon, anda mo sunod sa imong pulong. And then as we meditate your holy word this afternoon, Lord God, tagay mi kaalam, kahibalo, pagpanabot nga langit nun. Kay nasayod kami, Lord. Dili ni basta-basta matugkad namo imong pulong. Kung magsalig mi sa among kaalam, kalibutanon, tawhanong kaalam. So Lord God, this moment among gipangayo heavenly wisdom, heavenly knowledge, and heavenly understanding and of course, the guidance of the Holy Spirit. So Lord God, ang nahabiling panahon akong itugyan kanimo, Lord God. And this time, Lord God, we rebuke the spirit of destruction in Jesus' name. Walay mga makabalda kanamo karon in Jesus' mighty name. And I pray, Lord God, as we listen to your word, Lord God, as we meditate your holy word, Lord God, give us peace of mind and heart. Ikaw lamang among isentro, gi-focus, Lord God. Ikaw lamang among ipataas, ikaw among pasidunggan, ikaw among himayaon. Walay tao maisa karon, Lord God, kung dili ikaw lang. The name above all name, Jesus Christ. This is our prayer, Heavenly Father. In Jesus' name, amen. Hallelujah, praise God. So we have 60 plus, 62 viewers, 63, and counting. Thank you so much, mga igsoon. Okay. Maureen Smith Hanebe, good afternoon, Pastor. Ganahan jud ko maminaw. Salamat kayo. Glory to God, ana. Himaya sa Ginoo. Walay ako, mga igsoon. Himaya sa Ginoo tanan. Shout out, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo, kapadasig. From Kihada rin, kanunay. Amen. Praise God. Inot na, sakto ba ko? Noriab, amen. Okay, amen. Okay. Henry Recta, amen. So, Josephine Lugsanay, amen. Salamat, bay. Okay, so ato nang pamalandungan karon mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Jerry Pagar watching from Dasmariñas City, Cavite. Sakto ba ko? God bless you more, Pastor, and God bless you more and more and more, brother. Salamat sa higayon day no mga igsoon, labi na sa uban nga nagtrabaho diha, pero ang uban mo chat na ko, mo comment nga bisag nang laba ko nagtanaw ko, bisan ako gibuhat na minaw ko, Pastor, no? So fruitful kayo ang afternoon na to mga igsoon uban sa pulong sa Ginoo. This time we have 70 plus viewers. Thank you. Yaman, kalami kayong paminawon ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa Dios. Shout out, Pastor. Yes, shout out. Sister Yaman. Salamat. Thanks for watching. Okay? So, mag-start na tayo igsoon. Okay. Napa, amen. From Merly MDM. Samo love. Victor James Hintika Dayon
Unya lang ko tanaw, pastor, kay naapa ko trabaho. Yes, sige, i-replay lang, igsoon. And then again, so before na ko ni siya basahon mga igsoon, don't forget to mention your friends, your loved ones, your family members, or mga igsoon mo, higala, kauban sa trabaho, tanan. Kay waka kay bawo mga igsoon, usa kahigala ni more friends nga nag-need ani. And share also mga igsoon. I-share na to. Ito pakatap mga igsoon. Nindot ning mahimutang instrumento sa Ginoo. Makawala sa kabalaka from Rose Abila Katingog. Salamat igsoon. Himaya sa Ginoo. Maayong hapon pastor from Ma Cherilyn Gripo. Maayong hapon sa igsoon. Ma Cherilyn Gripo. O mao nito from Karkar Cebu. Regards mi sa mga kuanda si Charon. No? Katilaw jud ko anindot kayo pero ambot mo gibawal man ron. Di man gali ipalabang ri ambot sina ano. So salamat mga kagilaan kay igsuonan. Let's start. Okay, basa na ko magsun panultihon. Sakto tong nag-comments ganina hingigo siya kay bawo siya sa kung kuan confirmation. Panultihon according to King Solomon, panultihon 19:21. Listen. Panultihon 19:21 nagingon ri magigson maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa. Apan ang kabubut-on sa Ginoo maoy matuman. Atong balik ko na. Panultihon 19 according to King Solomon 19:21 maglaraw ang usa ka tawo ikaw ug ako maglaraw ug bisan unsa apan ang kabubut-on sa Ginoo maoy matuman. Sama sa gingon mga igsoon ang atong topic o tema karon is mao ni siya no, it's about our plan and God's plan. Nagaingon ang balang kasulatan atong gibasa karon atong nadungog mga igsoon nagingon maglaraw ang usa ka tawo. Maglaraw ang usa ka tawo mga igsoon sa to. Sige ingon ni. Maglaraw ang usa ka tawo ug bisan unsa, okay? Tanang naminaw de of course, nagi tay mga laraw. Mga plano ba no? Natay mga tinguha, mga desire, natay pangandoy, ambisyon and of course, naminaw karon diha. Minyo ka wala kay gilaing gilaraw, wala kay laing gipangandoy, gitinguha kung dili ka ugmaon nga maayo sa atong pamilya, sa ato ang anak. Siguro nangandoy ta nga atong laraw mga igsoon mao ni mo lampos tanan nimong mga anak and then or tagbuon sa Ginoo ang tanang panginhanglan aron aron makalahutay or makahuman og eskwela until college. And then ang uban diha mga tanan daghan tag mga laraw mga igsoon, mga batan-on naglaraw nga mahuman og eskwela kay someday mahimong silang professional, someday mahimong lawyer, doctor, police, maestra, ron sa man bombero, ron sa any daghan tag mga bisag unsa man daghan tag mga desisyon plano, daghan tag mga tinguha, daghan tag mga ambisyon, daghan ta mga igsoon og pangandoy apan taliwala ni aning tanan dapat nato i-consider bisag unsa kanindot sa tong pangandoy tong plano mga laraw naasay si pangandoy si Lord nga nindot kaayo, nasay laraw si Lord nga nindot kaayo, nasay plano si Lord sa tong kinabuhi nga nindot kaayo, no? Mao na nga dapat i-consider sa nato, mao na atong hinumduman. Like me, ako mga igsoon elementary pa ko from when I was during my elementary time, grade 1, grade 2 ana. Ang ako ang kuan mga igsoon, ang ako ang tinguha akong pangandoy is to become a police officer usa ka adlaw. Kay background sa akong papa kasagaran police officers niya, ang uban mga dagko nagranggo ug di police officers military, no? Muna background sa akong papa. And then mao to. And then, actually, naay manghod sa kong papa, nga kuwang na lang siya, og usa ka promotion para ma-general, gid siya. So, mauna nga, salig ko ba, nga, aside nga, ingon sila, kamao daw ko no ko, bright daw niya. At the same time, nasa ko'y backer. So, mauna akong pangandoy, hanto ning high school, kuning college, mga igsoon, akong pangandoy, mapulis ko, mauna. Pero abi ng mga igsoon, ning landing ko nga imong alagad sa Ginoo. Mauna akong giingon. Daghan tag pangandoy in the future, daghan tag plano mga igsoon, daghan tag mga tinguha in the future. Pero mao ni timan-e naay plano sa Ginoo. Labi na mga ginikanan karon, imong anak nangalagad sa Ginoo. Pero ikaw pud na kay pangandoy sa imong anak, either mahimo maybe you want that your children, your son or daughter mahimong professional like a teacher, police officer or unsa man diha. Siman anak pero wa ka kibaw ang imong anak itawag din ang mahimong alagad sa Ginoo, mahimong pastor, mahimong unsa man dia mga igsoon, no? Mao na nga dili gid ta makabuot sa plano sa Ginoo kay kung ato ning humanon ning ingon man dire. Maglaraw ang usa ka tawo bisan unsa apan ang kabubuton sa Ginoo may matuman. Kay ngano man day mga igsoon,
Bisag unsa kanindot sa tong plano mga igsoon, along the way, at the end of the day, ang plano pa jud sa Ginoo ang matuman. Now, like me, pero inoon, wapaman ko sa Ginoo atong time akong plano mapulis ko kay gusto ko madrag protector, gusto ko nga may daghan kog chicks ba, no, mao na akong plano sa una, and then libre ko suyop, no. Libre na ko na suyop, no, okay problema nya. Mupalit kog syabo, mga ngayo lang ko sa mga drug pusher, mga drug dealer, mao na akong plano. Daghan kog plano, gusto ko pulis kay daghan kwarta ana, mangurakot ko. Mao na akong plano sa una, no. Kay yes ko plano, nya man ako'y pamilya, pulis ko, mabuhi na ko akong pamilya, pero gibungkag ni Lord. The truth is this, sometimes bisag unsa ka maayo sa tong plano, usay ang atong maayo nga plano bungkagon sa Ginoo aron yang plano nga maayo matuman. Usahay mga igsoon ang atong para nato mga igsoon labing maayo or pinaka maayo natong plano, pero bungkagon sa Ginoo. Kay labing pinakadabis ang plano sa Ginoo para nato. Ang kabubuton sa Ginoo matuman. Mao ni mga igsoon, no? Wala may nagtanaw mo diri mga igsoon to all the viewers right now in different country. Di ba natay mga plano? Og wala tay plano nga di maayo. Wala man siguro yung nagtanaw karon nga magplano ka nga mahimo kang drug lord. Wala man siguro yung nagtanaw diri nga nagplano ka nga manrabaho ko aron ako ipuhunan og syabo. Wala man siguro yung nagtanaw karon diri nga magplano ka nga mahimo kang kriminal, mahimo kang imong mga anak mudagko nga mahimong snatcher, hold upper, mahimong bisag unsa mga badlungon. Wala tay plano nga makadaot. Tanan gyud natong plano maayo. Amen. Tanan natong plano mga igsoon para gyud na sa kahayag nga ugma nato, kaugmaon mga igsoon. Walay plano gyud, walay tao mga igsoon nga nagplano og dili maayo in the future. Most of our plan or dili kay most tanan gyud natong plano puro gyud na maayo. Pero timan-i mga igsoon. Let's consider this nga atong i-consider po ng plano ni Lord kay atong timan-an mao ni bisag unsa kanindot sa atong plano. Napag mas maayo nga plano si Lord. And the truth is this, timan-i ba igsoon nga according to prophet Isaiah, ningon siya most of the time mao ni siya, his ways are higher than our ways, no? Ang pamaagi daw sa Ginoo ang is higher, mas taas kaysa tuan, din his thought is differ. The way si Lord maghunahuna lahi sa atong hunahuna. Amen? Lahi. So meaning, most of the time, ang atuang kasagaran nga pangandoy, wala naka-align sa pangandoy ni Lord. Mabitang one time, I was in a police station that time, and then naay mga police intern, and then that time, gipa-share ko sa akong classmate nga police. Ingon siya nga, James, share rago ni sila. Mingon din sila nga, dali mo dire mga students, dali mo kaila mo ani kani siya estudyante ni sa una og criminology nya karon nahimo ng pastor, kani adik-adik ni kay sa una ko ning classmate. So akong gishiran ang mga intern, mga igsoon, police intern, ako silang giingnan nga, gusto ba mo mapulis nga na sila? Yes, kay graduating man sila. Pero ako silang giingnan nga, yes, maayo inyong plano, nindot inyong pangandoy para sa ugma, pero timan-i lang ni akong ikabilin ninyong mauni. Ako sad sa una nagplano ko magpulis. My desire is to become a police officer one day, someday. Pero hining landing ko nga nahimong alagad sa Ginoo. Ako silang giingnan nga, yes, gusto mong mapulis mga students, pero mao lang ni timan-i. Timan-i nga sa katapusan ang kabubuton gyud sa Ginoo matuman. Pwede mo ang inyong pangandoy karon mapulis, pero ini-graduate nyo, mahimo day mong businessman, mahimo day uban nyo diri, mahimong maestro ang uban diri. So mao na nga ayaw dibdib ba kayo inyong tinguha. Ayaw kaayo ihurot imong pagsalig nga matuman ang imong pangandoy. Akong giingnan sila ang mga police intern. Kay watak hibaw nga napay mas lami, mas nindot nga plano si Lord para ninyo. Ako silang gitagaan ani nga verse mga igsoon nga nag-ingon ra ba si the wisest king in the Bible, King Solomon, nga many are the plans in man's heart, but it is the Lord's purpose that prevail. Ako silang giingnan na niya, wala sila naningog. Ang mayon yung buhaton karon mga students, uban na si Lord sa inyong pangandoy. Isintro si Lord sa inyong pangandoy. Kay siya ang maghatod kaninyo sa tinuod nga ugma nga yang giandam. Kay sa tinuod lang maningkamot mo karon, but at the end of the day ang mag-provide sa hayag nga ugma si Lord ra gyapon. So ayaw man tinili ang Ginoo, uban na si Lord. Himuha siyang priority. Kay siya ang nagunit sa atong hayag nga ugma. Ako silang gi-encourage sa mga igsoon, no? Kay parehan ako silang ginang, parehan ako, grabe akong pangandoy, no?
nag-expect ko nga mahimo na kong pulis hasta akong parents kay nganuman manami og OJT aning sa Cebu aning NBI Cebu, no? NBI Cebu nya mana tanan daghan na kayo, no? So man ako sa thesis nako. Pero mao lagi na trahedya sa kinabuhi nga magistorya na lang kog kahoy. Nga di na ko kasabot sa mga leksyon, no? Manghagis ko sa eskwelahan. Kuyawa na mong maestra, no? Shout out sa mga kung nay nagtan-aw rin mo abot ni siya nga live sa akong maestra, no? Pasensya jud ka, ma'am. Okay ba naman, no? Nangayo naman ko pasaylo niya. Tung time nga sabog kay ko sa makadaot nga bisyo mga igso, no? Nangandoy ko mong police officer, manami og OJT, tanan-tanan. Pero gi-break ni Lord ang tanan. Pinaagi sa trahedya niya karon ning ending ko nga nahimong alagad sa Ginoo. Mao na mga igso, no? Timan ini. Nagtan-aw kada, yes, naa kay plano siguro ron sa imong ugma nga nindot maayo. Wa man jud sama sa kong gingon magsun wala man jud tay plano nga makadaot in the future. Pero mao lang ni timan naapoy plano si Lord nimo. Ug timan ini mga igsoon. Bisan unsa ka maayo ug kanindot sa imong plano, bisag unsa para nimo the best na gyud nga plano nako. Timan ini mga igsoon, tawra ta. Nindot imong plano pero tawra ka. Si Lord Ginoo. Si Lord perpekto ug di siya masipyat sa iyang plano. Kung labing maayo ug pinakadabis na igsoon imong plano, timan nga napay mas the best nga naibaw-an ni Lord. Mao na nga ayaw kayo dibdiba imong pangandoy, nagtan-aw mo dia. Ayaw kayo ihubutang imong tanang pagsalig sa imong pangandoy karon. Kay wa ka kahibaw gitawag ka sa Ginoo sa lain. Gitawag ka sa Ginoo na specific calling nimo nga dili kana ang imong giplano in the future. Daghan kay di mao parehas ako, di ba ako na ning gi-share kung balik ko na. My wife, no? Akong asawa mga igsoon sa akong time. Katong napa ko'y mga uyab mga igsoon kay usahay kanila ging naka sa kadimunyuhan pa, no? O wa kay pakialam nga tagduha imong uyab, tagtulo. Wa kay pakialam ana. Nya bisan atong naong sa una mga igsoon, bati kayo kay adik kayo. Pero gidihugan sa yawa aron makailad og babae mga igsoon, magining English, no? So pinakadaghan akong uyab sa una naka-uyab kog tulo ka buok nya ang ako ang diskarte mga igsoon aron di ko masakpan. Ang tawag nila mami tanan aron ini kabuntag. Good morning me, anak bitaw kay sa una nasakpan ko kay ang usa mami, yung usa bibi. Nasin man ako ang bibi sa mami ko. Good morning bi. Uy, siya nganong bi kitsay bi. Ala si kuane. Ako aning uncle, ana ba? Si Bobby ni. Ana pero bibi nito, no? Ngana ba mo akong gigamitan ako og kadimunyuhan ba nga kuan tactics ba. Okay, manguyab ko og mga duha tulo. Mami tanan, so mao nang isin to minin ko. Good morning me. Ngana ko sa una, no? Mga kadimunyuhan ba, no? So sa time na ko mga igsoon sa napa ko sa kuan kangit-ngit. Ang akong type sa una, hantod na himo na kong alagad sa Ginoo mga igsoon. Ning response na ko sa call ni Lord. Ang akong type jud kanang mga insikon. Chinita, ganahan ko na chinita, nya mga itumon ba, mga morina. Ganahan ko na chinita. Pero abi nyo maigsoon sa gingon diri, maglaraw ang tao, no. Many are the plans in man's heart, but it is the Lord purpose that prevail, no. Mo di man maigsoon ang ato ang human standard is most of the time lahi sa standard sa Ginoo, no. Karon gitagaan ko sa Ginoo og asawa dili insik. Hinoon mo rin na siya pero dili insik. No? Kay ba naman mo uban no, I met my wife in Hong Kong. When I was invited there in Hong Kong and then nag-share ko sa pulong sa Ginoo. Kita na ko akong asawa. Ug di jud ko ganahan nganuman. Naminaw akong asawa da I love you. No? Di ko ganahan nganuman kay di man siya insik. Ganahan mo ko insikon. Pero maoy gusto sa Ginoo kay ingon ang murag ang tan-aw ni Lord mao ni ang perfect para nimo. Ang imuhang kaluyahon kusog niya. Yang iya sang weakness strength nimo. Ana ra na si Lord mga igsoon is the best kuan. Kana bitong maayo kay siya mo combine, maayo kay siya mo paris, no? He is the best author of our love story, si Lord. Amen. Mao na nga di mao. Sakto ang gingon sa balang kasulatan nga daghan taglaraw plano natay standard nga mao na gini pero di mao. Lahi ang kabubuton sa Ginoo. And then once si Lord mga igsoon magpili og tao para nimo or once si Lord mga igsoon iyang i-fulfill ang iyang plano nimo. Timan ini the best gina once si Lord nga naman timan ini mga igsoon, no? Akong balikon siguro naminaw ka diya para nimo tan-aw nimo murag believe na kay kasi mong kagalingon ba kay mao sakto gini. I know what I'm doing, pastor. I know what I'm doing. Dako nako, hamtong nako, mature enough to handle this. I know nga the best ni for the future. Yes, the best na. Pero timan nga tao ra ka nga nagplano.
Kuha. Yes, bisag unsa ka the best na imong giplano pero timan-i tawra ka og dili ta perpekto tanan. We are not perfect. Si Lord perpekto, dili masipyat, no? So if ever mga igsoon, paminaw mo na naminaw karon diri nya na disappoint kagikan kay imong plano gi-break ni Lord. Praise God for that. Gitagaan lang ka ni Lord og redirection kay nasa mas maayo. Gibuwagan ka sa imong uyab na ilain nagilak-hilak ka karon, praise God, napay mas the best partner ihatag ni Lord nimo nga di ka ilisan, higugmaon ka taliwala sa imong mga kapakyasan, higugmaon ka taliwala sa imong weakness, no? Pastor, gibuwagan ko, sakit kayo, maghikog na lang ko, daghan nagpre-request na ko, pastor, i-pray si kuan kay gibuwagag uyab. Pastor, na wa nay kaon-kaon, pastor, no? Uyab pagali mo ingana na, no? Basta naay mga ingana mga igsoon, mga gitawag nag-interruption, mga igsoon, intervention, tawag ana mga igsoon. Tungod na kay si Lord na ay mas the best pa. Kay anak ka sa Ginoo, dili gusto ang Ginoo nga lipay-lipay ka karon pero kay bawam gud si Lord sa unahan, tanaw sa Ginoo masakitan na gini sunod. Kay bawo ko sa kaluyahon ani. Ngana no? Once i-break ni Lord atong plano, usaray po pasabot ana. Na ay mas the best nga giandam ni Lord for you. Again, once i-break ni Lord imong nindot nga plano, imong plano nga imong gihilakan og maayo, gipatuan og luha, gipatuan og singot unya gigastuhan, ang imong plano nga grabing effort nimo gibungkag sa Ginoo ngano man tungod kay naa say labing maayo nga plano para nimo kay para niya. Anak ug kanako, you deserve the best. Anak ug kanako, you deserve the very best. Kung imong gikuan, yes, maayo na pero di ka na deserving, you deserve more. Anak kanako. Amen. You deserve the best, igsoon. So if ever there is someone watching right now or listening right now, na viewers karon nga nagtan-aw, bag-o pa ka na disappoint tungod kay ang imuhang expectation dili mao. Okay? Ang imong expectation dili mao, kasakit, oy, napalaw ka. No? Usaray pa pasabot na igsoon. Gibungkag lang na ni Lord kay gusto i-build up ni Lord ang iyang plano. Naidagang panahon nga bungkagon sa Ginoo ang atong maayong plano aron matuman ang iyang kabubuton nga perpekto. Walang labis, walang kulang. Perpekto ang Ginoo nga atong gilagaran mga igsoon. So, ug naay mabungkag atong plano, ug natay plano nga mga nindot kay pero na-disappoint ang mga igsoon, dili man ni mao Ginoo Lord, ngano man ayo ingnan Lord, ngano man Ginoo. Asa ra man ka Ginoo, dako na kay ko gasto pero ngano man ni. Ayo, wala tay for me I think we have no right, no, to question God or to complain. Because remember this, si Lord, we are serving a perfect God. Ginoo nga dili mapakyas ug wala siya masipyat nga iyang gibungkag imong maayong plano. Parehan ako. Si Lord mga igsoon gibungkag niya akong pangandoy nga mahimong pulis ug wala siya masipyat kay ngano man. Karon nahimo kong alagad sa Ginoo and praise God for that. Daghan kay mga kalag karon nga praise God nga nakabaton og paglaom, pinaagi nako gigamit ko sa Ginoo. Daghan kayo, no? Daghan kayo mga na-bless, glory to God. Although na ay mga, we cannot please everybody, naam dyan ay mga basher, wa mong ko'y pakialam na nila, mas daghan dyan ang na-bless, no? So, mao na mga igsoon, so kung napulis pa siguro ko, di po ko mahimong alagad sa Ginoo. Kung napulis pa siguro ko, dili sad ko makita nyo mag-live, kay muduty man ko dito. Way bawig, nakapusil na ko, way bawig ali, og napriso na ko, namamatay, kay ngano man, mo apil-apil man ko og mga bisyo-bisyo gyud, no? Mo apil man ko kay mao man gyud na ako ang paborito kanang mga illegal nga droga. Pero gi-break ni Lord akong plan nga nindot, gibungkag sa Ginoo kong maayong plano kay iha day kong himong alagad sa Ginoo og nagkita ta karon dire sa live. Usa ka higayon nakasuod ko sa prisuhan mga igsoon, samtang nagwali ko, nagpreach ko sa mga again day shout out sa bahay ni Kuya, no, na diha mga brad nako sa Alpa Kaparo nga nangalagad sa Ginoo. Padayon lang mo brad sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga gibag-o, mga adik-adik ang uban diha, mga murderer ang uban diha, basta gibag-o sa Ginoo. Salamat padayon ta brad. Og shout out sa akong brad nga si Aris, no. Usa na kabanggiitan sa una diri sa kalibutan, no. Kaila akong mga kapatiran ni Brad Aris. Pero gibag-o sa Ginoo karon na nahimo na daw ning pastor nagsigigwali. Okay, mura grabe ang iyang kaso, no. Pero karon nahimo nang alagad sa Ginoo. It just mean nga naipaglaom sa labang makagahom, no? Naipaglaom mga igsoon, no? Naipaglaom, no? Again akong balikon mga igsoon. Kung wala pagibungkag sa Ginoo ang akong plano nga maayo nga mahimo kong pulis, dili ta magkita karon. Isip alagad sa Ginoo. Again, balikon ako dito ko one time sa dihang ning sulod ko sa dako nga prisuhan ari sa Bohol. Akong giingnan ang mga inmates nga
Mga brad, kay bawo ba mo nga kung napulis pa ko karon dili ta magkita. Akong plano brad sa una gusto ko mahimong police officer. Gusto ko mudak ko ang ranggo. Wa pa gali ing tungtong gali, wa pa gali ka graduate. Mao na akong pangandoy. Gusto ko makapamilya nga mahawa sa kalisod. Ana ko mga pangandoy mga igsoon. And then ako silang ingnan nga. Pero gibungkag sa Ginoo mga brad akong pangandoy kay himuon day ko niya nga alagad. Ang plano day sa Ginoo mas maayo. Akong plano mas maayo mapulis pero si Lord ang iyang plano himuon day kang pulis sa mga kalag. Mao nang karon pulis sa Ginoo ko, no? So mao na mga I know on this time ako mga uban-uban daghan mga pulis sige ko kadto police station daghan ko kauban mga pulis. I have so many friends mga police officer mga suol-duol sa dughan. Shout out mga igsoon 100 plus viewers and then mao to akong giingnan sila. Kaya abi ninyo mga brad, mga piniriso ba, kung nahimo pa kong pulis karon dili sad ko makit-an ninyo ug dili sa mo makadungog aning mensahe. Mensahe nga makahatag og paglaom nga bisan sa inyong sitwasyon karon nga ngit-ngit kaayo. Bisag gipang judge mo, gipang hukman mo, gikundim mo, giingnan mo salot sa katilingban. Akong ingnan ako mga brad, mga piniriso. Salot kuno mo sa katilingban, mga wa kuno mo mga batasan, gipanggabaan na mo mga kriminal, gipang priso mo. Mayra ninyo. Yes, gi-judge mo maayo ron, gikundem mo. Pero sa Ginoo, naamoy paglaom ug nakadungog mo aning mensahe tungod kay gibungkag sa Ginoo akong plano ug napulis pa ko dili ta magkita, hilak sila. Ana mga igsoon, no? Yes, naatay plano again. Pero atong timan-an ni mga igsoon, natay hangyo sa Ginoo, pero atong timan-an ni mga igsoon. Ang kabubuton gyud sa Ginoo ang matuman, dili ang ato. Kita tawo ra ta bisag unsa kanindot. For us maybe our plan is so perfect for us, pero mas perpekto si Lord. O ako mong ingnon mga igsoon again nga once makita ni Lord nga imong plano makadaot in the future. Once makita ni Lord nga imong plano, oy kuan ra man ni minimal ra kay bitaw. Ang plano ang akong ipahatag nimo the best gyud. Subong kagon gyapon na ni Lord. In other words, bisan unsa ka maayo sa imong plano, sa tuang plano mga igsoon, kung dili na mao ang plano nga gidesign ni Lord, bungkagon gyud na. Kay ang ingon diri mga igsoon nga apan ang kabubuton sa Ginoo matuman man, no? Kay gusto si Lord nga anak ta niya, gusto niya nga masinati nato ang kana bitang giingon sa Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you, to give you a hope and a future. Gusto ni Lord nga ang iyang giplano nga hayag kay nga ugma kanang matuman gyud. Siguro imong plano atong plano makapahayag man sa ugma pero mas makapahayag sa ugma ang plano sa Ginoo. Ginoo biya siya tawo ra ta. Amen. Mao na siya mga igsoon din. Aside na. Mao niya atong timan-an mga igsoon. Remember mo sa gi-teach ni Jesus Christ nga prayer? Di ba? Kanang the Lord's Prayer ba? Di ba ningingon siya? Giingnan ta niya mga igsoon sa prayer nga. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Okay, in King James, thy kingdom come, thy will be done. Dara. Diri na ta sangit. Thy kingdom come, thy will be done. No, mao na dapat mga igsoon, no? Kabubuton yun sa Ginoo. No? Kaya usay ang atong prayer nindot kayo mga igsoon, pero prayer na to nga nindot pero naa jud kabubuton sa Ginoo, no? Bisag unsa atong i-cry out ni Lord nga Lord gusto mi ani, pero timan-e. Still at the end of the day, his will be done. Amen. So right now kung naminaw ka igsoon, naminaw ka karon diha and then bag-o pa ka na disappoint. Naminaw ka diha kay bag-o pa ka na disappoint kay sakto, no? Imong plano kanang dili maoy mong expectation bitaw. Naggama ba kag negosyo niya na dili buwa man ning click na bankrupt. Bag-o pa kaning trabaho pero nawad-an kag trabaho ngana bitaw basta daghang mga ngana ba. And then daghan na kay mga pangandoy nang apply kag trabaho baron nya wa ka madawat something ana na kay mga disappointment, no? Nay mga disappointment nga na imong nasinati this week or the other week or this month lang mga igsoon or niaging buwan na kay mga disappointment kay ngano man ang imong gi-expect dili mao, then praise God for that igsoon imuha ning mensahe karon wa gitugot ang imong plano or gipangandoy kay naay mas maayo nga si Lord. Naay mas maayo nga plano si Lord nimo, naay the best si Lord giandam para ana. Kung nagtanaw ka karon nga gibuwagan ka sa imong uyab, gibiyaan ka ang imong uyab, naay lain mga igsoon, praise God. Si Lord ning intervene lang ning bungkag sa inyong relasyon kay naay the best gihatag si Lord giandam para nimo. And listen, bisag unsa ka sweet sa imong uyab, para nimo caring man kay siya pastor, di ko kagwanta, di ko mabuhi kung wa siya. Sure ka di ka mabuhi ug wa siya? Grabe ko yawa gud, no?
Kuyawagon mga igsoon, timan ini mga igsoon, giguba sa Ginoo inyong relasyon tungod kay nakita si Lord nag-andam na og partner para nimo. No? Si Lord kanina giandam nga na si Lord. Ayay kung anak kami niyo na. Nana, si Lord is the best matchmaker. Gitanaw na ni Lord kay ikaw mao ni imong ma-partner puhunak. Sa karon, just serve me. Pangalagad lang nako, paggamit nako kay mabot ang panahon ipatagpo tamo bisan di mo kaila. Ako rin mga igsoon, kaila ba ko sa kong asawa? Timan iha, shout out sa taga Jinsan, akong asawa is from Jinsan. And me, taga Bohol, layo kayo. Bohol and Jinsan, layo kayo. Wala mi knowledge at all nga siya akong asawa, pero gitagpo mi sa Ginoo sa kalayo. Amen? Mao na mga igsoon akong isulti niyo mga igsoon nga. Si Lord na siya'y giandam nga the best para nato. Ini samtang na kay ako pong gibuhat mga igsoon ingani ra kay akong himo to sige man kog pangitag uyab wa gyapon kay ingko Lord ingani din ning mamastor Ginoo mga lagad nimo daghang pagsulay nya walay mo hilot nako og gabi Lord luoy kay magsige ra kog hilak walay mo comfort nako og lutoson ko usahay sungagon ko Ginoo aning mga kauban ra simbahan sakit kay Ginoo ko'y kadaganan wala ko'y kasumbungan wa ko'y tawgon og love honey my love so sweet unsa man diha darling wala Lord ikaw ra akong ikastorya mong gakus ko unlan ra mo hilak ko unlan habol ra. Di ba, ingana, kung ako kong himo, nangita kong uyab, di mo, na-failed na po ko uyab, na-failed. Puro Christian akong gipili. Listen, mga Christian nga mga young people, paminaw mo nga mga single, dili, buot pasabot, nga imong uyab, Kristohanon, mauna na. Yes, nagingon ang balahang kasulatan nga do not be equally yoked with the unbeliever. Maunang nanguyab ka karon og Kristohanon, pero ayaw pagtuo nga imong uyab karon Kristohanon, mauna na. Pilay uyab na ko nga Kristohanon, buwag. Wa ko magtuo nga kani akong asawa, may mga asawa nako. No? Timan-i mga igsoon. Kapila ko na palaw, daghang gay tayo, minyuunon ko. Pero wag ipadayon sa Ginoo, no? So, akong gihimo, gikapoy na og pangita. Di ba, mao ni giingon mga igsoon, ayaw pangita. Kay si Lord na nay giandam. Once we walk in God's calling mga igsoon, sa diyang musunod ta sa Ginoo, magpagamit ta niya. Mabot ang time nga hinog na ang bunga. Mabot ang time mga igsoon nga sakto na ni mao na gitawag og when the appointed time or when the time is right day ang right time ni Lord, ang timetable ni Lord mo abot na matinga ka itagpo mo sa imong partner kana mga single di matinga ka like me ingana ko kay mura bitaw ko sige man ko ka disappoint ingana ning ko ni Lord nga Lord sige Lord ingani na lang akong buhaton. That time I was 31 years old I guess ningingon ko nga Lord sige lang. Or 30 years old pa. 30 years old ko mga igsoon, lagad sa Ginoo. That time, kuan ko, 2 years sa ministry. Mingana ko nga, Lord, sige naman ko ka-disappoint, Lord God. Sige lang ko kasakitan. Abi na ko Ginoo, siya na akong masawa, kay gigamit po siya nimo, nasa sa ministry, nangalagad siya nimo. Kay mao gyud akong gipangandoy, Lord, nga partner, Kristohanon. Pero Lord, akong nabantayan, sige kong pangita. Pastor na ko ha, nasakitan naman ko Ginoo. Ngani nilang Ginoo, wala Lord, ingani na lang, di na lang ko magminyo. Mauna akong tinuod mga igsoon. Yan ako, di na lang ko magminyo Lord. Sige, dalha ko bisan asa Ginoo. Paanod lang ko sa imong gusto. Kung asa ko nimo dalhon adto ko, kung asa ko nimo gamiton adto ko, hala, mao to mga igsoon in different places, naglibot-libot ko bisan asa sa Bohol, Isla man ron, Kabukiran, abot ko Cebu. Tanan nga mga dapit na abot ko, Mindanao. So wala na ko nangandoy maminyo. And then one time, mao to, I was invited by a good friend of mine, usa sa leader sa GIL Hong Kong. And then, daghan siya og i-share nako anak kay na-bless man siya, nalipay siya sa nahitabo. Kay one time gi-invite ko niya sa ilang lugar. Di nag-share ko dito sa pulong sa Ginoo na sa kuan man to Negros. Sige ko share dito na niya. Pagbalik niya sa Hong Kong siya, Pastor, gusto mo bang mag-tour sa Hong Kong mo to? Ingo, what? Is this serious? Anak ko ba? Joke? Di ba? Kinsa man magtuo no? Wa ko never in my mind mga igsoon nga gusto ko madtog laing nasod. Pero one time dai pastor nagampo nako when I was 11 or 12 years old. Gingnan ko nga ito ang sinasabi ng Panginoon, magiging alagad ka niya, magiging pastor ka at pupunta ka ng iba't ibang bansa. Gingnan ko, ingko ha? Kuyawa ko ka, tagan-tagaan po ka, wa kumituo. But that time, during my invitation, na-remind ko sa pagkabata na ko nga murag, there is somebody, alagad sa ko nag-pray na ko about anak. So, mao to mga igsoon, ingko, unsao man na, wa ko'y passport, wa tanan. Sige, pastor, taganti kag para lukat passport. Mao na to, pila ba istorya, ako passport sa Cebu. And then, sige, pastor, taganti kag para plane ticket. Hanto, nabot ko dito. Pag abot ako sa Hong Kong, nakita na ko na akong asawa, nga wa ko mag-expect. Kaya nagplano man ko, nga dili na ko magminyo.
Akong plano sa Hong Kong mga igsoon, mo share ko sa pulong sa Ginoo, mo suroy, mo tanaw kung saan ang Disneyland, mo tanaw ng Ocean Park. Kay nindot man kayo ang mga plaza sa Hong Kong, shout out sa mga tana sa Hong Kong, no? Nindot kayo ang mga park sa Hong Kong mga igsoon, nay mga isda, koy, parehaning ako hilig man kog kanang isda kanang mga koy bitaw. And then nindot kayo na mga tubig kuan nindot kayo na mga ngana ba no? So mora ko mo explore ko sa Hong Kong, ano no? If there is any opportunity, sige jud ko gwali ko every time makawali ko sa train station, makawali ko na may mga English ba na may mga kuan. Salamat sa Ginoo pod nga hinoon gitagaan po og English atong time. Medyo kuan pod ba. No, mao na mga igsoon din na meet na ko akong wife pagkakita nako. Kita ko. Ana na wala ra kay ngano man di siya type nako. But as the days goes by ning abot ko og buwan dito man. Mao to murag naay mga development ba kuyawa mo siya development no. Murag naay mga kuan pero sige jud ko resist ako jud ginon in Jesus name pahawa. Ginoo sa demonyo gini di ko Lord di ko gusto mapalaw ko. So murag mo action ko gana in Jesus name pahawa spirit of lust jud ni in Jesus name pahawa. Sige ra ko worship ni Lord sige lang ko kanta dito sa naman ko sa atong time murag na ako sa I guess mga nasa 26th floor. Habog kayo mga igsoon, mura kag suyupon ining lili nimo. Sige ra ko kanta dito. Hantod akong asawa day ang Ginoo gipa-feel po niya nga ako iyang partner. Ang ako sa asawa mga yun, sige siya og rebuke, sige siya og resist sa iyang feeling ba di jud ni mao, di ko gani kay bati man nagnaong. Ang una sa akong asawa, Lord ang akong type is tall, dark and handsome niya. Kana Lord kay tall, dark and dark ra man na wala man ay handsome. Murag na akong wife ba according to her. Pero karon anad na siya nako, yan akong gidawat. Nang ana ba so both of us mga igsoon, wala mi mag-expect kay siya pod mismo kapila na siya minyuonon nya wa na lahos. Mao bitaw tong day time siyang kinabuhi nga na-depress siya, no? How many months wala siya tarong tulog kay na-depress siya kay nagbuwag siya sa iyang uyab for 7 years. Ngana ba? Yan na mga siguro proposal na mga engagement ring, no na siguro andam nga wedding ring but ning landing sa suffering ning supper hinon siya siyang gibati nagbuwag sila. Din parihami background sa kong wife mga igsoon daghan time na minyuonon ako sad minyuonon wa na lahos ning intervene si Lord kay kami gud ang giparis nakita mi sa Hong Kong siya nagwork sa Hong Kong usa sa leader sa GIL Jesus is Lord so shout out no what kung nay nananaw diha mga GIL Hong Kong God bless no dito ko naka-share sa word ni Lord dito mi nagkita and then mao to pila ra ba istorya wala na mi agi-agi og mga kuan nagkasinabot na mi nang asawa dayon ana ra si Lord di ba dali ra kayo. It means nga ang atoang plano nga maayo, mas naay maayong plano si Lord. Amen? Again, akong balikon sa tanan nga naminaw diha. Tanan nga naminaw nga bag-o pa lang ka na-disappoint sa imuhang desisyon. Maybe last month, the other week. Bag-o pa ka nasakitan kay imuhang plano, di mao. Sayang kaayo, grabe mong effort. Usa lang na kabot pasabot sa Ginoo mga igsoon. Iyang giguba ay mong plano aron i-build up ang iyang maayong plano matuman. Kay kung ipadayon na imong plano, di pud matuman ang plano sa Ginoo, no? Kita man gud ani most of the time ani man gud mga igsoon. Ang atong makita gud kasagaran, sinugdanan ra man gud. Pero si Lord ang makita unahan ug ang hangtod-hangtod sa tumoy, di ba? He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. So si Lord mga igsoon, nasayod sa unahan nato kung kana ba siya makadaot or di. Or pagtanaw ni Lord sa unahan makaayo magyapon pero napadyoy mas makaayo mas nindot mas the best nga akong giandam nimo anak. Again akong balik ko no. Kita kasagaran mga igsoon. Mayo tong plano pero sinugdanan ra. Sa unahan ang nakakita si Lord. Okay, ngani ni siya. Siguro nakita sa Ginoo nga sa unahan ang tan-aw niya maayo man gyapon. Pod maayo man pod pero napay mas maayo sa dihang matuman akong kabubuton. Samot na makitaan sa Ginoo makadaot sa unahan. Samot bungkagon. Kay according to the word of God, akong balikon mga igsoon, maglaraw ang usa ka tawo, maglaraw or magplano or mangandoy ang usa ka tawo or bisan unsa apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. At the end of the day, at the end of the line, sa katapusan, plano sa Ginoo ang matuman. Dili ta ganahan na no? Nindot kay plano sa Ginoo mga igsoon, hapsay hanay kami. Mapita na daghan karon mga kaminyoon bitaw kuning baliko na daghan karon nga mga marriage nga nabungkag kay ngano man ilahara man kung kabubuton. No, wala mo lahas kay one si Lord mga igsoon magmugna og kaminyoon. Nga kana jung gidesign niya, di gina mabungkag. Unsay gingon sa balaang kasulatan? Unsa katong gihiusa sa Ginoo, di ba? Whatever God, sabi to, join together, let
No man can separate, no? Mao ba na sakto ko, no? Unsa katong gihiusa sa Ginoo, dili gyud na siya mabungway tawo makakuan. Because I believe kabubuton sa Ginoo walay makabungkag. Nga na dyan na maigsoon. Ganun, daghang mga broken family, daghang mga kuan kay, siguro, di na ko i-judge, pero siguro naguna-una, dili plano, ala na, mugos, gipugos ang Ginoo mo na gingog, permissive will. Sige, hangyo, Lord, ako, lagi ni, kanang hangyo ni mo si Lord, lahi man na, mo na, permissive will, bisan, kay baw ka nga di, pero imo dyan hangyo, Lord, kanina lang lagi, Lord, sige be, pero si Lord kay baw, anak, si Lord kay baw sa the best, para nato, para nimo. Mo nang ayaw ipugos imong plano. Kay bisag unsaon na nimo pugos-pugos, pugos na nimo pahamak ka sa unahan, no? Once imo nang ipugos mga igsoon, dili matuman ang kabuton sa Ginoo, pero mao lagi na ang pulong sa Ginoo kung iya kang higugma i-break jud niya imong plano. Kay gusto si Lord nga ang labing lami, labing nindot, labing maayo nga plano matuman gyud. Pareha nako mga igsoon, no? Karon, glory to God lang. Kami kaminyoon lang ha, aris kaminyoon. Sa una, yes, grabe, nag-provide ni Lord tanan, no? Na property, glory to God lang na sa Ginoo man, may atuwa, watay ka pang hambog, gipiyala naman tanan, no? Na balay na, grasya sa Ginoo, sa gamay lang, cute, at least naa. And then, ay simbahan, sa ministry ni Lord, na ikaw galingong yuta. And then, sakyanan, ay daghan. Akong nabantayan, mga igsoon, once, ang plano sa Ginoo, matuman sa atong kinabuhi. Mag-uban sad ang iyang grasya, mag-uban sad iyang pabor, mag-uban sad ang probisyon ni Lord sa kanunay. Kay ngano man, dili man kadadun sa Ginoo sa usa ka dapit kung biyaan ra. Once plano na ni Lord, it means iyang presensya nag-uban nato. Siya ang atong magbalantay, walay makulang nato. Ug dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Amen? Again, akong balikon sa mga viewers karon nga bag-o pa lang ka na disappoint, bag-o pa lang ka na hurt, nasakitan, and then siguro na ay a little bit nga na-depress ka, naghilak ka, unya nagsigi kag ampo, Lord nga no man Ginoo, kung kay bawo pa ko may paywa sugdi, di ba? Ningana ko sa una ra ba katong nasakitan ko, Lord kung kay bawo pa ko nga ingani ra day may paywa sugdi Ginoo, karon sakit na kay Ginoo, nagkadugo na akong kasing-kasing, pero abi nyo migson ikalipay, pasalamati ang Ginoo. Dapat kang malipay kay ngano man walay gitugot ang Ginoo nga nasayop siya. Again, walay gitugot sa Ginoo nga kasakit nga nasayop siya. Iyan ang gitugot tungod kay naa siya gihimo, tungod kay naa siya gustong mahitabo nimo. Iyang gitugot na mga igsoon nga mabungkag ang imong plano, madisappoint ka, wala ka madawat sa trabaho kay naay mas labing trabaho nga para nimo. Wala ka sugta nga nanguyab ka, dako na kay kagasto sa load. Sige pa kag panglibre, dako kay kagasto, wala ka gisugot. Kay napay mas the best nga partner para nimo nga ikaw librehon. Bitaw, grabe no, grabe si Lord. The best ang iyang hatag para nato. Mo na nga, there's no need to worry, igsoon, kung naay mga kana bitawng pagbungkag sa atong plano. It's just mean nga naay redirection. Example, padung ka sa south, and then ang plano ni Lord kay ariman sa north. So mao na nga blakan ka dito, nay checkpoint dito wa kay lisensya or unsa man mga igsoon. Nay mga blocking may tabo ba aron muliko ka sa north or south nga naa ang plano sa Ginoo nga na. Kay gusto si Lord og i-redirect ka, no? Abi nyo may igsoon, mao ni siya. Once i-break ni Lord imong plano, it doesn't mean nga rejection na siya ni Lord. But it means redirection. Aron ang iyang plano nga labing maayo the best matuman kay gihigugma ka sa Ginoo. Para niya mga igsoon, anak kanako, I love you so much my son, I love you so much my child. And then gusto ko nga ang the best good para nimo. You deserve the best. Siguro anak imong plano karon maayo man na akong gikita maayo. So nan maayo pero di kayo na napay mas the best nga ako'y nakahibaw, ako'y nasayod, ako'y Ginoo, tawra ka. Ako imong magbubuhat, ikaw akong binuhat. Nga na. Again, at the end of the day, it's the Lord purpose that prevail. Matuman ang kabubuton sa Ginoo. Amen? So again, namati ka karon diha nga bag-o lang ka na disappoint, praise God for that. Kay naay gibuhat si Lord sa imong sitwasyon. Naa siya gustong buhaton nimo. It's just a preparation. Amen? Kung na-disappoint ka mga igsoon, ni aging adlaw, ni aging simana, ni aging buwan, ni aging tuig baron, kay ang imong tinguha pangandoy, nagbungkag, sakit kayo. It's just a preparation. Giandam ka sa Ginoo kay iya nang sugdan ang iyang labing maayong plano para nimo. Amen?
Salamat sa Ginoo. So, mao na mingigson, mao na ang mensahe karon sa Ginoo, no? Maayo atong plano, maayo atong pangandoy. Para nato the best na, pero atong timan-an nga naa po'y nagplano og labing maayo para nato. Dili may kumpara ang kamaayo sa plano sa Ginoo. Ug ang Dios, mga igsoon, akong balik-balikon, perpekto siya nga Dios, dili siya masipyat. In other words, ang iyang plano sakto gyud labing maayo. Amen. Again and again akong balikon kung naay namati karon diha niya, na-disappoint ka, nanghila ka kay mao na gitugot na sa Ginoo igsoon kay aron ang iyang plano nga labing maayo, ang iyang the best plan nga gi-design para nimo matuman. If ever karon naay nagtan-aw nga na broken hearted ka kay gibugan ka sa imong hinigugma, nya nag-engage na mo pero gibaylo lang kato niya kay gibaylo ka kay kwartahan ko, no? If ever naay nagtan-aw karon dire, igsoon, just be still and just be grateful to God. Kay naay giandam si Lord nga mas the best pa kaysa imuhang katong sa una nimo, no? Ingani man ni Megson, si Lord way kwaon nga wa siya ipuli nga the best. Once sirad-an niyang pultahan, ablihan po na niyang bintana, so mas daghan og bangag. Diba? Ingana na mga igsoon. Once si Lord i-close niya ang usa ka opportunity, mag-open siya og daghang opportunity para nimo. Once mga igsoon na ay gibuhat si Lord nga kana bitaw ning intervene bitaw siya sa imong plano niya, na disappoint ka, nasakitan ka. Wala lang, gusto lang si Lord mga igsoon nga mura ning whisper lang bitaw si Lord nga ang kay gigugma mangguti ka. So kuan lang na mga igsoon, gisave lang ka ni Lord. Gisave lang ka ni Lord anang time man. Wala ingon nga gibiyaan ka, kung dili gisave ka. Example sa relationship, gibuwagan ka, gibiyaan ka, wala gisave ra pud ka ni Lord, ano? Kay naay gi-prepare si Lord nga fit kay nimo nga makig-uban nimo nga mga lagad ka sa Ginoo mga igsoon. Nga kamong duha ka mao mo worship ni Lord. And again akong balikon, paminaw mo. Mga naminaw diri nga naay mga Kristohanon nga young people, mga single nga manag-uyab or naay giplanuhan ka nga diskartian or uyabon nga minyuan, paminaw mga igsoon. Dili but pasabot nga ang imuhang uyab karon or imong giplanuhan Kristohanon mauna na. Timan dili ta ka ana. Abi kay Kristohanon mauna na, dili. Ako how many time pila ka buk uyab na akong Kristohanon pero wa mi magdayon. Timan mga igsoon. Unsa ka maayo sa tong plano, unsa ka nindot sa atuang mga pangandoy, mas naay the best nga pangandoy si Lord. Ang gi-aim man gud ni Lord igsoon para nimo or nato the best gyud, no? The best gyud kay ngano man anak gud ta sa Ginoo, no? We deserve the very best. Amen. Gusto si Lord nga iyang gi-design nga plano may tabo gyud nato. Amen. Hallelujah. Let us pray. Hallelujah. Again, Heavenly Father, thank you so much for your word. This afternoon, Lord God, imo ming gipahinumduman Ginoo nga bisag unsa day Lord ka maayo sa among plano, among timan-an nga naa sad kay plano, Lord. And if ever, Lord God, ang among plano wala ma-align sa imong plano, naay posibilidad nga imong bungkagon among plano. Kaya ang imuhang aim, Lord, ang imuhang pangandoy namo, amo jung masinati ug maangkon ang imuhang the best nga giandam para namo. So Lord God, right now I pray sa tanang naminaw karon to all of the viewers right now, Lord God, nga bag-o pa lang na-disappoint Ginoo tungod sa mga sitwasyon. Bag-o pa lang na-disappoint, Lord God, tungod kay ang ilang plano wala na mao Ginoo. Ang ending is disappointment. Sa tanang naminaw karon, Lord God, nga grabe ilang effort, Lord God, kay dako na kay sila gasto. Ang ilang expectation mao ni maayo kayo, but ang ending dili maayo ug na-disappoint sila. Sa tanan karon Ginoo nga if ever nay naminaw diri, Lord God, nga gibiyaan sa ilang hinigugma, sa ilang uyab, Lord God, or wala sugta baron Ginoo nya dili mao ilang expectation, nasakitan sila. Lord God, salamat Ginoo nga tungod lang na kay gihigugma sila nimo, Lord God. Tungod lang na Ginoo kay naa kay mas the best nga gi-prepare para nila. Lord God, I pray right now kung naa may mga samaran karon tungod sa ilang mga desisyon nga ang ilang expectation dili mao, Lord God, I declare healing right now in Jesus name. Lord God, sa makausap pa Ginoo, ikaw Ginoo mamuhat karon sa ilang kinabuhi. Lord God, right now, Lord God, I pray nga imong ipabati kanila nga
kanilang tanan nga nara ka Ginoo, ug kontrolado nimo ang tanan, ug naa kay plano Ginoo nganong nabungkag ang ilang maayong plano, kay gusto lang ka Ginoo nga ang the best plan nimo matuman sa ilang kinabuhi. Bisan pa man karon Lord God ang tanan nga naa sa prisuhan, inmates Lord God, naa sad kay plano, dilibot pasabot karon nga naa sila sa sulod sa prisuhan, naguba ang imong plano, but usahay Ginoo imong tugutan nga imo ming ihatod sa kalisdanan, kasub-anan aron duol mi kanimo, kay daghan kag mga gitawag Lord God nga naglaro-laro daghan kag mga gitawag Lord God nga wala pa gyud patuo. And how many times kaning tawag mao nang usahay tugutan nimo nga imong ipasinati ang kalisdanan, kasub-anan, or itugot nimo nga naami sa sulod sa prisuhan aron madakpan mi nimo ug diha magsugod ang imong plano nga matuman. So Lord God, I pray right now Ginoo sa tanan nga gibati sila og hopeless Lord God, tungod kay ilang mga maayong plano, dako na kay sila gasto, dako kay ilang effort na bungkag Lord God. To those viewers right now who are watching right now nga feel nila hopeless na sila, but Lord God, ipabati nga naay paglaom kanimo, imo lamang gibungkag ang ilang maayong plano, kay aron matuman ang labing maayong plano, the best plan nga imong gidesign para sa imong mga anak. Ipabati nila Ginoo nga they deserve the best tungod kay anak sila nimo Lord God. In Jesus' name. Lord, salamat Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan right now Lord God. I pray Lord God, comfort sa tanan Ginoo nga mga na-disappoint Lord God. Let them feel again your embrace, your touch Lord God. Ug salamat Ginoo nga pinaagi ning mensahe imong gipasabot namo. Imong gipa-realize namo Lord God nga naa day kay mas maayong plano kaysa among maayo nga giplano. Imong gipa-realize namo Lord God nga kinahanglan jud mga anak bungkago na kuna inyong mga plano. Kay yes sa unahan maayo na, pero napay mas maayo nga akong giandam para kaninyo. You deserve the best. Salamat Lord God. Again Lord, i-bless ang tanan nga naadri, naminaw, nagtanaw Lord God, panalangini, ipang-comfort ang mga dughang samaran. Let them feel your touch and let the power of your Holy Spirit will manifest in their hearts right now in Jesus' name. Salamat Amahan, ug ipuli ang paglaom Ginoo nga puhon among makita or among masinati ang imong well-designed plan nga pinaka the best para namo Lord God. And right now, Lord God, I pray nga ang pagbungkag sa amuang sitwasyon karon, mga maayong plano, among mapamalandungan Ginoo nga mao lang preparation lang di ay ni para sa maayo kayo nga plano nga imong giandam para kanamo, aron ma-build up og sugod ang maayong plano nga imong giandam para kanamo Lord God. Hallelujah. Lord God, again, i-bless ang tanang naminaw. Sa makanunay, bisan pa man Lord, ang mga nagtanaw karon nga nasa depression, mga nagtanaw karon Lord God nga naa sa mga balatian sa physical and sa emotional Lord God, right now I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. Right now Lord God, I pray nga imong ipalihokon gini imong gahom, let your power Lord God mo manifest sa ilahang sitwasyon karon, sa ilang balatian, sa emotional ug sa physical, na may nagtanaw karon nga naay cancer, goiter, naay gihipanghilantan, giubo, tanan nga lain-lain nga balatian, high blood or unsa man nga klase sa bedridden ba, tanang klase sa balatian Ginoo, gamay ra kay na para nimo. Bisan dili madawat sa doktor Lord God, kaya nimo tanan Ginoo. Ikaw ang milagroso nga Dios. Even si Lazaro Lord God, gibuhi nimo in how many days dito sa lubnganan, apan usa ka tawag ug singgit nimo mingbangon si Lazaro Lord God. So ang ilang sitwasyon karon Lord God, gamay ra para nimo. So Lord God, right now I pray for healing. Right now, Lord God, I pray for deliverance. I pray for reconciliation. I pray, Lord God, nga adunay panaghiusa sa pamilya karon Lord God, in Jesus mighty name. Tanan Ginoo nga naay problema karon nga viewers nini Lord God, I pray Lord God nga imo Ginoong pangitaag solusyon Ginoo. Any problems right now Lord God, there's nothing impossible to you Lord God. Kaya nimo ang tanan Ginoo, unsay malisod namo Lord God, sayon kaayo nimo Lord God. As what you have said in your words, whatever impossible to man is possible to God. So Lord God, paabuto namo ang mga milagro nga imong ipasinati sa matag usa karon. Sa makanunay among giampo Lord God, imong makanakan karon nga naa sa lain-laing nasod Ginoo nga nagatrabaho sa ilang pamilya. Uban ni Ginoo, let your presence will go with them, your favor in Jesus name. Tanan Ginoo, tanan. And I pray Lord God, tanan nga mga asawa karon nga naay problema sa ilang bana,
I pray, Lord God, nga ikaw maga-comfort kanila. And I pray nga mamulihok ka sa ilang mga matagbana, Lord God, in Jesus' name. Tanan karon nga mga nangalagad ni mo, Lord God, nga ilang problema, kaluwasan sa ilang tibok panimalay. I pray we claim your promise in the book of Acts, Lord God, nga kung mutuo lang minimo, Ginoong Hesus, imong luwason kami, ug apilon among tibok panimalay. So Lord God, we declare salvation sa tanan, Ginoo, karon nga nanginahanglag kaluwasan in Jesus' mighty name. Lord God, paabuto namo ang mga dagkong butang, Ginoo, nga imong ipasinati karon, ug amo kang pasalamatan, Lord, sa imong mensahe. Nga dili day may angay mabalaka, dili may angay ma-depress, mahiubos tungod kay nga among plano na bungkag. Kung dili ikalipay namo, kay mao ni sinugdanan, Ginoo, nga ang imong pinaka the best nga plano imong gi-build up sa among kinabuhi, kay gusto ka nga imong kabubuton matuman ka namo, because we deserve the best, Lord God. Salamat, Lord, sa message of hope sa matag usa ka namo, Lord God. Again, among pabuton, Ginoo, ang imuhang mga milagro, ang katubagan sa among pag-ampo, Lord God, among pabuton, Lord God, ang mga kahibulungang butang nga imong giandam sa matag usa ka namo, Lord God. This is our prayer, Father, in Jesus' name. Amen. Okay. Whew. Okay, thanks for watching, mga igsoon. Salamat, no? This time, 89 viewers. Thank you so much. Salamat sa mga nag-mention, igsoon. Thanks for mentioning your friends and your loved ones, your family. Kauban ni mo sa trabaho, kasosyo ni mo sa kauban sa negosyo. Salamat sa pag-mention, no? And then, igsoon, salamat sa pag-share sa, no? Mauni nindot, mga igsoon, nga even sa pag-share na to ani mga igsoon ani nga live, it means nga instrumento sa ta sa Ginoo, mga igsoon, no? Instrumento ta sa Ginoo, kay wa ta kay ba usa sa tong friends, mga igsoon, nag-struggle karon, na depress ba ron tungod kay bag-o lang siya, na disappoint kay iyang plano, na disappoint siya kay wa na mao ba, no? Ang ending is disappointment, no? So fit kay niya nga mensahe, mga igsoon, nga dili tanan maayo na to nga plano, maayo pananaw sa Ginoo. Dili tanan maayong pangandoy, maayo sa pananaw sa Ginoo. Dili tanan nga mga nindot na to nga laraw, mga igsoon, mausad ang laraw sa Ginoo. Kay sa katapusan ang kabubuton ni Lord ang matuman. Amen. Okay, Koli Sula Nay, good day, Pastor. Good day sa igsoon. Salamat sa pagtanaw. Wingmar or Kulyo, salamat, Brad. Salamat kayo, bay, sa pagtanaw. Nathan Samarinta Porio. Amen kayo, Pastor, watching from Malabon. Salamat, Pastor. God bless you. God bless you more. Igsoon from Lucky, Michael, Ilaya. Brad Jonard Hinson, Makalam. Salamat sa pag-mention, Brad. God bless you more. England de la China. Amen, Lord. Thank you sa life ni Pastor. Amen, amen kayo. Nabusog na pod mi sa imong pulong. Himaya sa Ginoo. Claire C. Kate Hermoso Sibay Montibon. Grabe kanindot ng mensahe, Pastor. Grabe na ko hilaka, oy. Salamat sa presensya sa Ginoo. Grabe na ko hilaka while I'm watching your live now. Taod-taod na ko, mga lagad sa Ginoo, dugay na undang sa mga bisyo kay sukad pa. Oh, salamat sa Ginoo. God bless you, sister. Ubanan ka sa Ginoo, and tanan nimong plano, ubanan ka sa Ginoo. God bless you. Salamat, salamat. Nga na-feel nimong presence ni Lord. Lance Kuwalbar, salamat, Pastor, na bless ko sa words of God. God bless us all. You're welcome, igsoon, himaya sa Ginoo. Thanks for watching. Jerry Pagar, wow, salamat po, Pastor. Keep on, God. Keep on. Okay, keep on. Keep on preaching siguro. God bless you more. God bless you more and more, igsoon. Jerry Pagar. Sa Malka Aninyon, John Paul. Amin, Pastor, watching from Toyota, Japan. I-regards ko sa mga Toyota. Ako din sa Kenan, kay Chevrolet din eh. So, Toyota, no, Japan. Salamat, Brad, sa pagtanaw. Grabe, from Japan. So, naman na magdaghan ang Japan, ang Malaysia, daghan-daghan sila, no? Nagkagrabe ba? Kuwait, daghan-daghan na sila, mga igsoon. Ag Taiwan, no? Hong Kong, salamat kayo sa Ginoo. Salamat sa inyong panahon, mga igsoon. Mercy Cascara, salamat, good day. Rodaya, mas always nga kanunay gyud ni siyang magtanaw. Thank you sa word karon, Lord. I will declare blessing upon blessing, favor and good health. Amen and amen, igsoon. Salamat, Pastor. Blessed afternoon from Ryan Tagalog, Rangke. Salamat sa pagtanaw, igsoon. D. Chi Sara Musing. Sakto ba ako? D. Chi Sara Musing. Salamat kay Pastor sa mapulong sa Dios nga imong gi-share na kadugang pag-straighten, pag-lig-on sa akong love ni Lord. Amen. Himaya sa Ginoo, igsoon. Heidi Ando Hanlay. God bless, Pastor, watching from Malitbog, Bukidnon. Jocelyn Timbay. Salamat, Pastor, na bless jud ko. Salamat sa Ginoo. Himaya sa Ginoo, igsoon.
Richard Richard Clark tayong para sa ako man po di ay ni nga message pastor. Hallelujah. Maminaw na lang ko wala sa plan si Lord. Rajud siguro. Amen. Brad, yes. Amen. Amen. Salamat sa imong kinabuhi, pastor. Kami pirmi busog sa imong wali himaya sa Ginoo. Then glory to God sa anang tanan igsoon. Actually mga igsoon kanang akong gipanulti wagali ko kay bawo kung mao ba na akong isulti karon. Kung inyong nakita wa ko'y gibasa nga notes, wala tanan no kanang magsigira kog istorya ganahan ra ko no. Grasya sa Ginoo. So para nako murag ang Holy Spirit rabito mugiya. Kay abi ni mo igsoon, di ba? Lisod mo interpret og Biblia kaugalingong kaalam lang no. Himaya sa Ginoo tanan na bless mo himaya sa Ginoo. So wala gyud ako ana mga igsoon himaya sa Ginoo. Daisy Diaz, Daisy ba ni? Diaz o DC siguro, balog. Thank you pastor, relate ko. Amen. Salamat sa imong kinabuhi pastor. Okay, salamat Tanya Sumila. Lalaine, GP, Sinawan. God bless you more, Pastor. Relate match. Okay. Ako sad ka-relate sa to. Kanang mga mensahe, mga igsoon nga akong gi-share, puro na experience sad nako. So, ako mismo nakarelate anang tanan. Salamat nga nakarelate sa mga igsoon. Salamat sa pagtanaw. Again, mao niya tong paniudto pa ni. Paniudto na to ni ganina pamahaw and then panihapon taon niyang gabi no? Manihapon taon niya mga igsoon pulong sa Ginoo. Hallelujah, praise God. Again, shout out sa 28 key followers, no? Sa mabungahong Kristohanon, and then salamat sad sa mga nag-mention, no? Grabe, God bless you igsoon nga atong gipakatap, no? Salamat nga nahimo mong instrumento sa Ginoo nga ipakatag nato iyang pulong. Salamat sa nag-share in Jesus name. Panalanginan mo sa Ginoo. Virginia Omblero Lauron, salamat sa mensahe, Pastor. God bless. Ni against baya ko tanaw na. Against baya ko nimo ganina pa sulod sa live ang bikog relationship ra walay okay. Walay abi og relationship walay words of God naminaw ko ako aman ng sitwasyon now I serve. Amen. Salamat Igsoon para imo gina no dili aksidente. God bless you Igsoon. Richard Clark tayong Jai yang sa Buero sir. Panghatag palit. Uy, salamat sa Ginoo. Akong matabang gyud ninyo igni mo igsoon pagampo gyud. Praise God. Hallelujah. Salamat. Panalanginan ka sa Ginoo igsoon. Panalanginan ka and then God will use any instrument para tagbuo ng imuhang panginahanglan igsoon, no? Uban. Kay ang ani man guni igsoon siguro na uban ba nga nagtanaw diri kay siguro naka-income ko or there's someone nga nag-sponsor nako. No, walay naghatag nako og sponsor, walay naghatag og kwarta, walay nag-support nako while doing this. Ako lang ni siyang kaugalingon mga igsoon nga kana bitawng akong passion no tungod sa akong paghigugma sa Ginoo no. Actually wala gali ko nag-mention og mga GCash daghang preacher mga igsoon wala mga ilahapon na no wala sa ko nag-judge nila daghan mga preacher nga naay mga GCash ibutang ako wala mga igsoon ngano man tungod kay akong isangya ang pulong sa Ginoo nga libre kay gibag-o ko sa Ginoo nga libre wa ko miagi og rehab wa ko moagi prisuhan libre tanan no. So sa ako ara po ni no. So if ever na ay mo pugas wa mo problema di pod balibaran kay gusto sila nga naay maharbis way problema pero regarding anang naay nag-sponsor nako ako ning gimo wala si Lord Ray nag-encourage nako to do this no para ni sa kahimayaan sa Ginoo and then yes, purely ministry, not ministry. No, not ministry. No, ministry, purely ministry. Si Lord kay bawa na, no? Og ako i-share nyo, Megson, mauman, dili man siguro mo manifest ang power ni Lord, di ba? Kabantay mo, ang uban, mo comment nga, na-bless ko, nakahila ko, pastor, nang nimbaw na akong balhibo, grabing hilakan ako, pastor, dagan, mag-message na ko na, dili man siguro mo manifest ang anointing ni Lord kung akong motibo, just kwarta, di ba? So siguro si Lord ning uban ako iyang presensya kay nakita niya nga akong motibo aron lang jud nga musangyaw sa iyang pulong aron mutabang aron mo ampo mga igsoon mutabang sa mga masakiton nga kalag ingana bitaw no sumao na purely ministry walay money na involved ani mga igsoon. It's all about Jesus, it's all about him. Amen. Hallelujah. What time ang panihapon pastor? Nasa mga kuan siguro igsoon mga around later na mag-practice man siguro sa church kay Saturday man na magsaba-saba sa praise and worship after siguro or mga 7 maybe 7:40 or 8 pinakadugay na alas 8 mga igsoon. Okay, so kita taon niya mga igsoon manihapon tagpulong sa Ginoo.
Tanya sumila si Holy Spirit na gagayad sa imo, pastor. Amen. Yes, I know that, sister. Salamat. Gidihugan jud ka sa Ginoo. Amen, amen. Himaya sa Ginoo. Salamat, Brad. Akong kachat, akong Brad, long live, uban sa grasya sa Ginoo, no? Akong Brad, nakakaroon sila, nagtanaw sa bahay ni Kuya. Okay? Salamat, igsoon. Naamos akong pag-ampo, no? Padayon ta. And what is this? Who's this? Dagdaghan pa ni sila. Okay. Thank you, Pastor. Relate jud ko. Okay, asa uban na? Shout out, Pastor Numer Lumba, GIL Church, Alabel. Okay, na GIL sa Alabel, eh? Na GIL sa Alabel. GIL Church, Alabel. Shout out, Pastor Numer Lumba from Brother Jonard Hinson Makalam. Pastor, waiting for another speech on yung gabi. To God all the glory. Okay, Nathan Samarinta, Puro. Gidihugan juga sa Ginoo, Pastor. Amen. Rodayam, himaya sa Ginoo tanan. Okay. Asa tong uban na? Ang tanaw ning uban may. Alright. Yay. Watching again, Pastor from Taiwan. Shout out, igsoon. Gal Oralde. God will bless you po, Pastor, and God will bless you more, igsoon. Salamat sa higayon. Tinuod na. Okay, amen. Salamat, Brad. Igsoon, Koli Sulanay. Wingmar Orculio, tama gid ka, Pastor. Pastor James, asa dapit inyong simbahan? Tangaran, gihapon, Brad. Tangaran, and then laki na, dili na tong sudlunon bitaw. Sakop lang yapon sa Tangaran. Dapit aning ilaha bitaw ni Haser Babatuan, di ba? Katong maestro sa Nahawan. Basta, ilado man ko diri, Brad. Dali ra to uron. Okay, salamat kay nakaplagan ti ka, Pastor, nga nag-share sa Word of God. Kay down kaayo ko about sa akong work. Sakto kaayo ang mensahe. Unsa man eh? Sakto kaayo ang words of God nga gi-share na nako, uplift sa akong spirit of faith. Thank you, Lord Jesus. Sa may sumpayan eh. Christ sa kinabuhi, Pastor. Amen. Salamat. Himaya sa Ginoo, igsoon. May Jikera. Okay. Gal, okay. Sa to? Oralde, igsoon. From, asan ni siya? Taiwan ba ka, igsoon? Ang dungog, himaya sa Diyos, uban sa halamdag, sa balang Espiritu, Pastor, magauban ka na to. Amen. No? Again, salamat mga igsoon, no? Si May Jikera from KSA day siya, Kingdom of Saudi Arabia. Sakto ba ko? Watching from Jeddah. Okay, Jeddah, KSA. God bless you and your family. God bless you more also, sister. I-bless imong tibok panimalay, pamilya. Salamat sa Ginoo. Thanks for watching, no? From Jeddah, KSA. Igsong Richard Clark. Tayong, Pastor, nagtuod yung kong bugoy-bugoy ka ba? Kanang wali-wali ba? Yes, tinuod. Bugoy yung ko sa una, igsoon mo na, murag. Pero kabantay ka sa akong accent sometimes, no? Yes, salvahis ko, former drug dependent, maldito. Grabe ka, man na maligya sa unang shabu, pero karon gibago sa Ginoo. Himaya sa Ginoo. Salamat, Brad Richard Clark Tayong. Abi ni mo, akong basahon kay ganahan ko aning ya. Sala akong basahon, Brad, ako conscious ko ba? Ako curious. Okay. Abi ko, Pastor, ni pag-watch jud nako now na discern nako ang power sa words of God. Bisik siya pero in the spirit may gahom anointing na sa Ginoo. Abi daw niya igsuon nga nagwaliwali ra ko sama sa majority now ba nga ginapospos lang. Yes, tinuod. Yes, na nga ano. Mabitaw na usa ka tawo ning chat nako ba ningon nga, Pastor, giubanan juga sa Ginoo na imong live ug kanang mga post nimo nga daghan kayo katong before ko nag-live mga igsoon kay asa ninon mao ni mga igsoon bago pa lang mina ay wifi sa balay. So before ko nag-live sige ra ko gama og mga mugbo in taon kay nga video nya, mag-encourage ko nya, sige ko share sa word ni Lord nga murag bugi-bugi purma ba nya, kay data ra manggod nya, limitado ba, dali ra mahurot, no? So karon minghunat ko and then mingingon akong usa sa akong higala nga Kristohanon siya nga, Pastor, giubanan jud ka sa Ginoo, Pastor, kay kanang akong nabantayan, Pastor, daghan man magsigig live, magsig share sa imong pulong, pero walay comparison. It's one of us, I believe, has God used us in specific in different ways, no? Natay specific calling mga igsoon nga dili nato ikumpara sa gustano. Si ingon siya ba nga kabantay ko, Pastor, ang uban mo share ana nya dili man kaayo kanang walay mo kuan kuno kaayo, walay mo viewer unsa man, pero ako nabantayan nimo, Pastor, glory to God lang ana siya. Kanang murag daghan man mo tan-aw nimo nya daghang napoy mga mo share ko himaya sa Ginoo, no?
So ako again mga igsoon, akong gihimo ni siya is purely ministry to the for the glory of God, wala not to impress other people. So wala na ko ni nahimo mga igsoon. Mao bitang wa koy pakialam mga igsoon kung naay mo bash nako nga pangwarta ra ni or nga na lang for the viewers only for the sake of many viewers. So wala koy pakialam mga igsoon. I ignore them because deep in my heart I know nga pang Ginoo gini ko, and then si Lord man pod ang nagtawag nako dili taw. So dili ko ma-disappoint og taw kay nagtan-aw ko ni Lord. Amen. Ako okay Pastor James. Salamat Lord. Okay. Thank you kayo Pastor sa imong ministry. I'm so blessed in your life. God bless you. From Arturo Yuson. God bless you more. Gigi Rafael Mahusay, taga Cagayan ka Pastor? No, taga Kuan ko. Bohol, igsoon din. Nakaanha ko sa Cagayan. Uska-usa or kaduha ba to? So diha ko nag-eroplano ning agi ko sa airport sa Cagayan. And then ito ko sa akong brother nga pastor sa Nasipit. Nag-tracking or bus. Hello Pastor, please accepted me now, I call you. Pwede sa kuan igsoon sa later. Ari sa unya tawagi ko sa kuan kay may tapohon brother makawali ka namo diri sa pulong sa Ginoo. Ako nang giampo igsoon nga i-grant na nga opportunity kay naagid mo sa akong dughan, no? Makaanha ko Cebu raman, dool raman. Akong paningkamutan, ako ginang paningkamutan nga i-reveal na sa Holy Spirit nako kung makadto ko sa Cebu nga mahuna-unaan jud may numduman ako na kay ganahan ko makihimamat sa itong mga brad. Okay, again, that's all for this afternoon. Panihapon ni mga igsoon. No, paniudto. Ganina pamahaw paniudto panihapon ta karong gabi mga around maybe 8 in the evening. Pastor asa kadapit sa Bohol, na ako sa Clarin igsoon. Brad, na ako sa Clarin. Jeep Laksina, na ako sa Clarin, and then sa Clarin, Pastor asa kadapit sa Clarin Bohol ko. Dali ra ko ninyo mailhan di kay murag ilado ko diri grasya sa Ginoo. So kung mo visit mo nako kung gusto curious lang ba, no, ganahan mo mulaag di mga igsoon, pwede mo una sa police station i-guide mo kay kaila sila nako kayo nako diha sad. Mayong hapon Pastor from Hilario Mendoza. Mayong hapon sa Digsoon. Thanks for watching. And then from Albert Lacona. Sakto ba ko Brad? Pastor, good PM. Okay kaayo plano ng Ginoo sa imo. Sigurado ko next year layo na kaayo ang maabutan ng turo mo sa pulong sa Dios. Himaya sa Ginoo. Himaya sa Ginoo. From Cadiz City, Negros Occidental. Shout out Digsoon Albert Lacona. Mayong hapon Pastor, karon pa nahuman among panimbahon Pastor. Matthew. Oh. Okay, again, shout out Cebu City Jail. Christian Fellowship. Okay? Salamat, Brad. Okay. Karon pa nahuman among panimbahon. Pwede nimo i-replay igsoon. Again, shout out Cebu City Jail. Christian Fellowship. Mga inmates dia. Pastor, unsa gani full name nimo? Akong full name igsoon James Dumanon. Pero di ka makakita sa Facebook. Kaya akong gibutang dito sa ako ang Facebook jud is sa bunga makita. Di na po maad kay ning limit nako sa 5,000. So akong full name igsoon James Dumanon from Clarin Bohol. Okay. From Richard Clark, kasabot ko nimo igsoon. From Richard Clark tayong wala jud sa forma Pastor, daghan forming now, grabe pulo background. Okay, dili gina to may kumpara pud mga igsoon, no? Basta pamahala ni ako ang mga igsoon, no? Basta kuha para sa kamayaan sa Ginoo. Wala jud sa forma Pastor, daghan forming now, grabe pulo background pero walay gahom sa Ginoo. Ay. Actually igsoon kadaghan na nagsulti na ko na, no? Salamat sa Ginoo, salamat sa himaya sa Ginoo tanan. Yes, tinuod wala na sa forma. Og sa tinuod lang igsoon naminaw karon Richard Clark tayong wala ko kahuman og seminaryo sad. Wala ko kahuman sa Bible School, so wala ko ikapakita nilang diploma, pero akong nasinati sa ministry nga gipiyal sa Ginoo, grabe ang pagpanglihok. Kaya akong nabantayan igsoon, dili man basihan ang diploma, dili gali mahadlok ang yawa og diploma sa Bible School, no? Pero grasya sa Ginoo, ako nakita nga di jud ay pa-diplomahay kung dili heart gitanaw ni Lord. As long as we have a humble heart, kasing-kasing andam obedient ni Lord nga willing mo biya sa tanang ipabiya mo talikod sa tanang ipatalikdan gamiton jud ta sa Ginoo mga igsoon. Kasing-kasing andam maglakaw sa pagkabalaan mao nay nakita nako dili na sa pulo sa porma sa long sleeve dili.
sa anointing mag-matters. So, salamat Brad, Richard Clark tayong. So, kadungog na sad ko ana, na naka-istorya na ko ana, himaya sanan sa Ginoo. Again, igsoon, this time, I will give all the glory back, no? All the glory, all the highest praises, highest adoration, highest thanksgiving to the King of Kings and Lord of Lords. Tanang himaya, pasidungog, pagpasalamat, igsoon, way laing makadawat ana, walay tao dili ako, walay laing deserving ana mga igsoon, takos, tanan. Si Lord ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, Jesus Christ, our Savior, our Master. Amen? So again, salamat sa pagtanaw. Thanks for watching mga igsoon. And bisan ako ning putlon, just keep on mentioning your friends and loved ones. This is for the glory of God. Salamat sa nag-share, igsoon. Salamat sa mga nagpabilin karon apay 50 plus viewers. Ang uban siguro na nas trabaho ganina naabot tag 100 plus. Salamat sa Ginoo, no? And again mga igsoon, this is for the glory of the Lord, no? And then sa uman ay uban da mo chat nako nga magtawag og idol. Ayaw ko tawag idol kasabaan ta sa Ginoo, no? Si Lord na gid atong idol, and then siguro nakastorya ko gingani tungod ni sa Ginoo. Kay kung akong kagalingon di ko ka interpret sa Biblia. Kabantay mo wala gali koy say tawagan na wala koy gidala nga say tawagan na kanang murag sundugon or wala koy topic or say tawagan na. Wala koy notes gidala mga igsoon. O dunay notes diri pero wala ko nagisuwat kay nag-agad lang ko sa Ginoo mga igsoon, no? I'm just dependent to the Holy Spirit, and then tanan nga akong gisulti wala sa nako practice, no? Wala sa ko nag-practice daan ngono mag-practice man ko sige ko yaw di sad na masulti na ko. So tanan himaya sa Ginoo gid mga igsoon. Ang naisa si Lord ra gyud. Okay, no? So see you again later tonight mga igsoon sa atong panihapon sa pulong sa Ginoo. Let's go. Praise God, Pastor from Gonzaga, Ranibo, Ryan. Amen. All the glory, honor belongs to God. Amen. Sister Rhoda, Yam, thank you for always watching our live, no? Again, igsoon, himaya, kadungganan sa Ginoo lamang. See you again tonight. God bless.